kini bitang mga viral karon social media ba makaepekto sa ato ang kinabuhi. Kung ngano makaepekto no, ano problema karon sa akong asawa tungod ani. Inaani man gud ang mga paghitabo. Kanta so laay man kinabuhi bitaw kanta eh. Anugon sa babae karon miburot ang tiyan way usang iangkon matun ni bathala lalaki way sala sa babae nga nagpahapla. Ang balay ni kunsing usaray bintana gibantog si kunsing nga maayong bata gibantog si kunsing na dili makuha nakuha si kunsing sa hagwa-hagwa. Uy inday kuyog ta sa amo manakailang ta sa akong kabayo pananglit kun inday unyaog mo inikti gunit lang unya sa akong umaltin. La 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 day Asa man ka? di ako slayo day. Kuan kining no sa mga asawa nako murag itulas sang lubot nganong kanhi siya ngano man day Delia Alilia. Oh ngano man ka ha ano ka salita po nimo ngano mang murag kag kutasan Dong, nakaila kang Kristyano. Trisha kisa Trisha Ay, kadto kong anak ni Kanor nga to magtrabaho sa syudad. okay ngano man Nakaila ka do. nakaila lagi ngano ang sinitabo Nakitaan siya sa TV. ha. Ay, pero gaba lang sa no, probida sa istorya. Na-artista siya, kaginutong itong naong, apiki itong naong niya. Artista? So, pwede, apiki go taon. Kagwa ka ato. Apiki sa nang apiki ito, gwapa ko taon. Tayo para good. Ako duda na ako ni mo da. Oh, ano man? Nanguyab pa ito babayhanan no. Ah. Nawa ka sugta no. Mo nang murag suko kay kaniya. Ay, saba niya, taka na kagsulti. Ay, binuang niya, eh. Nya, nganong murag suko mga kato babayhana. Suko na ko nga igor, mo ko ni sultis tinood. Hilom da atong oy. Nahibaw ko daghang kay nanguyab ana babayhana. Mao nang gaduda na hinuon ko nga usa ka sa nanguyab anak niya kunya wa ka sugta mao nang lagot kaayo kaniya. Ah, probida sa nang istorya, ha, imo no, butang-butangan, tao sa taon Nya nya unsa may rason nga naglagot man kaniya be? Kung naglagot, ikaw ra may ikaw rin ingon nga naglagot ko, naunsa man ka, eh. Ang sa imo sinultihan mailaman nga may kalagot ka. Imo rin una, nayabang man siguro. Nayabag bitaw. Baka kuna gid mong ato nga ka. Naunsang taon. Kaya unsa may problema ni mo na ako, ha? Ha? Kapuya yan, eh. Unsa man? Ha, o nga barog magkaasa mo ka? Ah, ito ko silang parikanot, oy. Hoy! Pwede kapoy kasi gatubag mo. Madugay, magkailis tag nawong. Oo, gusto ko may pasabot ang pagkasultihan ni mo, di ka ganahan sa akong naong. Oo, bitaw dili. Probida. Ha? Hay! Kanina nga, di ko ganahanan eh. Oh, come on. Pakaslan ka. Maday! Kanina nga ganahan. Gunit. Kaya ko di hamisa, gini. Ha? Ay. Ano ba? Ay! Da. Sumuspos matawag kag kaldero. Hanggaw ka, ha? Probida awar ni siya. Ingnan nga hamis ug naong suko noon. Tuy, Hamis. Okay sa di masuko. Niingon kang Hamis og naong pero ako lubot imong gihapuhak. Ha? Mawa? Huwag ka kabantay, lubutan ako diha. Ah, sorry, day. Basta magsika lagi niyang akusawa noon. Grabe kayo mulakaw lang ko kay lisod kayo magdako among away taon kay ug ako kumidyahan para mo katawa masuko min og samot. Ako ang tagkaldero. Maulakaw na lang ko. Unya. Asa tong bana ni mo, Lilia. Ganong kulis maot mag-aignaong atong ato nasugatan. Da, pasag dito ba, ha? Kung sa pasagdi, nga naman may problema. Wa, maoy. Aw, pagkusmo magutong naong ato. Ah, may magkaroon pa na. Bisan ka bago pa ng kaon, kusod magagihapon ka nagnaong. Muna ay nagdagdama, madaot imong adaw ng tawhana. Pasag day na, ho. May kinasuroy ka din, pre. Ali kayo kuntos bahay pre. Samo kay sawa na. Ano ko to? Sawag na nimo. Ada tutuon kayo. Nya kita may birahan nga rin. Porbida. Mutuog mga superstitious belief, pre. Arili sa yung anak, pre. Kana Oh, bang sa- mga balita-balita ba? Porbida. Dayong to, oy. Pareha sa tong balita sa TV ron. Nga didto kuno sa Lisay. Excuse me, pre. May bata nga nakakita gungo. Perting luspara taon sa bata kay. Perting maghilaka taon. Oy, mao ba, pre? Oh, mutuon rin siya bangin ana taon. Kang paita ba yan na? Tinuod mo yung kadang ungo, no? Ikaw, be. Ikaw, pre, be. Mutuo ka ng ulungo, ha? Pre, kanot. Oh, Ay,
Igo. Igo mo kagtutok na ko sa igo, ha? Ah, wala Igo eh. ka? O sa, Oh. matuo ka ng ungo? Matuo ko ana, pre. O sa, Matuo ko ana. sa ato pagkita ni kag ungo. Kadag ano, pre? Mo ba? Pag-sure, pre? Lagay, pre. Sa amo, has kang taghanang ungo, pre. Daghan kay, pre. Amos lingan ay. Has kang taghanang mga ungo. Nay mga naungo sa madyong. Nay naungo tungits. Ah, O sa pagi. O nga pagi, mga bata nga naungo na. sa mga bata na ungo na? O lagi, pre. Naungo na sa email. Kaya na sinuod, pre. Karol but-but, eh. Klaro anang imo. Nasamot, pre. Nay daghang anas mo asad. Ang anong but-but? But-buton? O, mga ungong butbuton. Ah, baka kidtor, di ba? Ulis ako, pre! Ay! Ma, asa Lilia? Imong asawa? Una dahil Lilia nga din ako asawa. Ambot kang nimo atong oy. Asa asawa ng ko, ma, ha? Kamura man din, eh. Ay, wa ko kahibaw oy. Nakatuog ko kaganina. Pagmata na ako, wa na'y tao din eh. Bida, ginimbehan na. Baba kaya magbinuang niya ako asawa. Sa binuang. Sa but mong ipasabot. Manglaki nga akong anak. Kaya rin, pwede? Oy, atong. Wa sa mong kaliwat ng manglaki tong. May nang mahibaw ka. Mas kamo pang mga lalaki mo'y kusog ang mga bet. Mura di ha, basta pingol kita na. Mga laki na inyo pasakilan, porbida. Luoy lang taon kayo ni mga laki taon. Ngano dai mo dire? Naon sa Ah, mo Oh, may kay na uli ka. Oh, nga naman ma. Nay, imong bana. Nagduda, ugwa ba kuno ka manglaki, kay milakaw ka nga uwa magpahibaw. Unsa? Tinuod ni ato? Ha? Tinuod ning gisulti sa akong inahan? Tinuod ba niya gisulti? Ha? Ano haka ka? Tubag ako leche! Kuhaan ka. Tubag ako bungol ka? Ha? Kanang, oo. Nabungo ko kay imo kong sagitan. Doon, magigay din sa kundunggan. May mo ba? Kalma lang. Kalma. Ay, sige, sagit yan, hindi ko bungol. Nya nga lang magkabot tumala ko kanina. Nga naman. Ano ba ko lagi ko? Tidot mo. Ako nang naki ko ha? Mas ikaw pa manggani ang nangabit. Mao na di ha. Kabit ang gani, hisgot ano? Kami dahil mga lalaki mo ay pasangilan ka na kabit. Ngano ka mo mga babae, di mo mga bet? Uy, panuha ka. Kanang naas 10 commandments ha? Kanang naas sa kanang napo kasugos Ginoo. Ay, Wa may labot ana. Purbida, kiunsam, siguro mo milawat. Oh, basta ang 10 commandments unsa nakasulat. Ha? Ang katapusang sugo sa Ginoo. Kasabot ka? Ha? Naa ka? Ibaw ka na? Oh. Ang ikana po, nag-ingon, you shall not covet your neighbor's wife. Wa ang nag-iingon diha nga, you shall not covet your neighbor's husband. So sa ato pa, kamurang mga laki, mo ikusog kaayong mga bet. Ay, pait sabi ng kalakiha! Oy, pait kita mga laki! Pagkakijord! Kaya ko asawa ko na abogada pa din, no? Porbida. Sige, yun kinaog sa mga dagko pag yung kaso yun. Mga yun lang kayo taon daang palusot. Haking niya sa waha, oy. Pero asawa lagi, mo paubos lang ka. Mabawi ta. Nya. Oy, Lelia, Ma, sa nakauna ng bana ni Muron, nga murag nagmilagro man na. ha? Nga naman, ma? Nay, sayo kay naghakot og tubig. Milagro gud kaayo na. Ginama, basta makasa. Kay ngano, nakasa day na nimo. Ay, kato kong lalis na mo gahapon, good. Wa man nakasuod sa kwarto gabi, eh. Uy, ngano man. Tungod lagi atong lalis na mo. Mabuto ng sayo kayo na ron, nay. Sayo kayo nag-ayo-ayo. Kay og di ron na magbilagro, di kaya po na makasuod sa among kwarto. Oh, unsa man gud ay oy. Mao day butan kaayo. Nga, no bitaw ako iyang giunhan, da tagam. Nya di naman lang na taon sa matuog gabi eh. Ay, di sofa. Nya, nasa unlan. Wa man kay habol, unlan pa ba? Da, pistahan lagi sa mga lamok gabi lagi. Ay pastilan baya ninyo. Nagdako gid ay itong away ninyo gabi eh. Ooy, abi ni mo na settle me, gabi Ay, wa, ma, ay. Aw, hinuon kay nakahakot og sayo sa tubig. Ako mo siyang giingnan nga ay ko pasok Kay dili lang outside di ko lambo ka, kung dili outside na room gyud ka. Pagkakinod. Ay, salamat kay lasa lang yun eh. Puno na yun itong baril taon. Hindi na akong kawag. Tubig sa gawa sa balik. Keringan. Kaya balik ka. Ay, istim nyo na. Siya bang tapukan? Mano ka? Ano ginanong gawa ko na ni Gus? Rito nyo, pre! Hoy, pre! O sa inyong tapukan na rin, ha? Ay da, kini ba kini nag-viral sa video. Unsa mo na? Video mo kini ba kini wa maibot ba kay matud pa. Nalak ko no.
Bida sa unong dalak. Ay, grabe. Tanaw na to. Di, sinanta ka na. Ako isirti mo, ha? Recorded by X Thunder Gaming. Day, anawar ko, day. At tanawar ko ng video ng viral ron, day. Unsa man na? Kini ba? Ay, porte, yun na mong pangatawa, taon na eh. Pulos mo din mga minyo. Nangadtog motil taon niya pagkahuman, naglaban bawis lang doa. Noon sa mga uwa man may bot. Wala si wa maibot ba? Unya gina uwa man bot. Lagi kitabang taon sa mga boys, mga motil taon. Unya gidaan sa mga boy dito sa ospital. Unya karon ibaw ang pulos mga minyo. Manag-uyab day. The booking. Bida. Ang babae taon, gianda sa bana. Ang laki po, gianda sa sawa. Hostong! Laguta lagi ko, no? Gumukis na na. Mao na day resulta. Pero nga naman ang wa na maibot. Ay, ang dalak lagi. Unsingan? Dalak ba? Kanang murag di na maibot. Dalak. Anong malak pa na? Nadali kandado. Ah, ba? Ay, yan yung istorya yung ligo sa ko. Hala no, buang ako. Ngano bang di man maibot no? Luoy ka uwaw sa ani uy. Ah, si Nanay Bi. Nay! Nay! O nga naman. Nay, nagakita Oh. ka ani? Ha? Kani ba? Kani bang nay nag-sex nay ba niya? Wa na maibot nay. Nga nugod taong di naman na maibot. Sa manang iya na ay rugby. Naabot ang anak nay uy. Ikaw mo tuo ka anak nay. Da, ilado na. Content ka na para sa mga vlogger. Ako yawa sa content sa. Isa tingali nay uy. Kay naa magid sila sa ospital nay. Gialsa na lang gud sila sa buhay sa maong motel. Ang laki nagpatong sa babay. Mao ba? Tinuo din ang malaki ay nay. O, posible tingali. Kamusta tay nay? Wa mo kasway-glak. Na, sa bagod bahadlok sa tatay ni Mugmalak, Nga naman nay? mayo man tumulungkab. Ah, bungot sa ito eh. Oh, day, matug na ta day, manang tagkaon. Teka to, dito una, ay mana pa manggil ka na ako. Sa man, papik-pik ka na ako, aron pa makatug. Oh, di man. Unya ka nung mana pa manggil ka na ako. Patug, dito imo. Una dito ka to, kaya ako unya ako, pa ko bati adok ka. Ay, naunsang taon nga. Ay, pasingot sa taon na ito mga to. No? Lamigin to, basta human na tagpasingot. Dali na eh. Ay, sis, kapoy, sige no, ang uy. Anas, warto day, na. Pasingot ito, pinaukot na dito na. Cha? Magdiginot ang Ay, mayo. bigyan na to, Di na ko anak, kay mahadlo ko basig malak. Oh, tuo mo ka eh. Di lagi na malaki king ato. Dili si mong mata, bahala ka, di na ko anak, di na ko. Mahadlok ako basig malak, di ko gusto mauwawan. Di na. Mao ni ako problema sa kay kung asawa taon di naman pahilabot ako mahadlok lagi taon basi mapariya sa krus na viral mga nalako na maibot so ni nako taon mahadlok naman ako kasawa sa man ko kami pagsultiyon bi ko do tabagi ko ninyo o sa man bam naabra sa Bible ng lalak bi tanaw na to kung kami pagsultiyon atok Hello, Ate Pres! Good morning, good morning! Lord, thank you, Lord. Very salamat. Bam, good morning dia, Bam. Kuya Gili! What's gali mga adlaw pa? Ate Jen! Jennifer! Morning, Ate Jen. Mga adlaw, Jen! Hi, Day. Mga mama, mga papa, sa mga lula, o sa mga lulong nga nipalit sa Don Pepe Tablia para sa mga bata. Aha. Dagan kayong salamat niya, Kuya Alan. Ay. Ang Diamond Food Trade Incorporated. Naana sila ibang mga produkto mo ni ang Yema Obe Special og Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Katong tigbuhat sa Dud Pipi Tablia. Yes, mo ni Kuya Alan, mo ni bago nilang produkto. Okay kayo ni kanang wa mo lingaw kanang maminaw mo radyo magkaon-kaon ani Kuya Alan. Nindot kayo, kaning macaroni crunch, lami kini kanon, basta labi nag-imlan na itong Dud Pipi Tablia, di ba, Day? Yes, The best Kuya you can. Alan. Okay, sa tanan. Bata ka Don Pepe, hataas ang energy. Happy for me. Okay, mga bata, kadunay kita mag-happy-happy ha. Sama sa Happy Mart, wadlo na kulong tabunok og maktan na karon. Naanas maktan ng ato ang Happy Mart ang sa Mandawi. Gihimo na magyud nagbalay gyud nilang Dub Patrick. Ang usa sa Mandawi, usa sa Happy Mart tuwa na sa Mactan. Oh, dinha sa Mactan dool sa New Town. Na dinha sa Maribago, Barangay Huldool na dinha na ang Happy Mart na to. Bago di ang Happy Mart Mactan. Doolan niyo tagalan pula ko.
Nanay Happy Mart din ha. Salamat kayo. Ug sa tanang mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Pulyar Fertilizer. Salamat kayo ninyo kap. Unya sa imo sa mga tao nga imong gipainom og the best kay nga imno nato ang Said Panyawan Coffee Mix. Lami kay ni imnon kay maayo kay ni sa ato ang pagtrabaho-trabaho, sa ato ang paglakaw-lakaw nga dita magduka, sa ato ang pagdrive nga dita magduka. Nindot kay ni imnon nato ang Said Panyawan Coffee Mix. Ug sa tanang mga tao pod ni Kuya ni Pipito, basta Toledo, Kuya ni Pipito, ug sa mga tao ni Dudong GR Pipito, sa mga tao ni Vice Mayor Choi Asdar, ang tao nga buotan dali na to doon Vice Mayor Choi Asdar, si Ricky Asdar, si Ryan Kangki, Ma'am Tasmer Araraw, og si Ta Lester Daan ang atong usa sa mga kusyal diha sa Talisay. Good morning. Mayor Samsam Gulyas og congratulations ni Congresswoman Ria Gulyas sa award nga the best gyud kayo. Salamat kayo ninyong tanan nga anian mati nato. Salamat kayo. Ate Pres? Okay, o ako sampe salamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen. Para sa atong mga high blood, cholesterol nato, katutaas at sugar. Ayaw yung siplata pag-inom, kada adlaw gyud. Katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mo kaon sa imong pamahaw, inumdaan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inikpaniuto ni mo maghapon. Usa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong immune una ka mo kaon sa imong paniudto. Maghapon, inig panihapon nimo sa dili pa ka mo kaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Og alang niya itong na-problema gyud kaayo bahin aning kidney o UTI, di na ta angin mag-uul, di na mo angin makadlukan na. Tungod kay doon na na'y makatambal, makaayo, makapaalibyo, anang atong kibati, bahin aning kidney o UTI, kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada upat ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI Kogon Herbal Capsule. O mapalit ninyo kini sa Diding's Pharmacy, Rose Pharmacy o sa Queen's Pharmacy. Don't panic, it's organic. Okay, Ate Pres. Sa tanan po natin mga kaigsunan nga tinuon nga mi gamit og naghimog number 1 sa tuwang Said Liniment Oil. Salamat kayo ninyo kay kamo na sayod kung unsa ka epektibo nga tong Said Liniment Oil nga tinuod buwag tang sa panuot. Pamaol para sa kalawasan, varicose veins, katul kutos sa kabataan, ilikay pagyud sa ringi sa ato ang Said Liniment Oil nga harama palit sa butika. Di ba kayo gili? Hoy, mga igsoon sa butika lagi na ito kapalit. Butika. Ang tinood nga haplas nga ito nga pangita lagi kayo sa mga tao basta epektibo kay Gabs. Aha. Ang Said Liniment Oil. Kaya napatunan na mga mga katawan. Kusog naman yung kaya na siya nga wag na ibaligya sa gawas. Sa butika lagi na siya ang mga igsoon, no? Butika lagi na ang atong original nga Said Liniment Oil. Ato ginagi buhatan nga sakto gid Said Liniment Oil para way kapiing. Way kapiing. O ginasam wag ginas gawa sa butika lagi na may igsoon. Kaya na kung di ka rin sa mapalisan na to sa order lang tagap sa Facebook, kap sa Bisaon. Bisitahin ninyo ang page Said Marketing nga i-type ninyo ang Panyawan Herbals Pangigala. Ayaw kalimot ka ato i-like ang page Pangigala. Like na makita din tanan ang mga genuine Said Marketing products. O ang mga Panyawan products Said Marketing mapalit po sa to sa Shopee. So gab na nagbiliga na gab sa di ka lagi og deligali Shopee. Mo lagi na daan tinon, ha? Thank you kay ha. Mga iso niya atong i-greet gab sa atong mga amigo nga kanang tig driver, labi na gyud mga driver gams. Ngiliga pili ko mga driver taxi gamitan yo kay ani. Ha? Da sa taxi sa M-card. Sa M-card taxi. San Rosario. Parintin ni Sisir gams sa barangay Bugas. Di ba? Badyan Cebu. Dia sa gams sa pabulog ka nakakaon sa kuda kami Kalon Ibanez ba kay kusugay na mamino na to pag pangaon na mo dia sa ilang Shati kalendarya ba Dili Shopee. o Shati kalendarya dia sa New Frontier mabulo ano mga on sila sa Kalon sa kakuyo ko nila mo na mga taga Interlock boys mga ano dia mga on ang taga
mga barkada. Interlock, guys. Hindi po minawan na to. Ha? Magaling sa ato ang siglimento. Siyempre ka lang, grabe ka lang. Mudaan na kabalabal, pagbawon kayo na, Gams. Oh, napoy driver taxi gams nga amigo po nako si Joel Barda. Taga Yate Liloan. Ang iyang gigamit sa Sediment Oil po. Eh, thank you, kayo thank Joel you, Barda. Salamat, Sa sige niya salamat. gamit sa Sediment wala na siya ba Barda. Oh, Ayo na. lagsik na kayo. Nagsik kayo. Thank you. Joel Salamat, Barda. salamat sa Yes, si pagsalig. Yate Liloan. Salamat kayo mo, Thank you, Brad thank you. Joel ha. Thank you kayo. Thank you. Bam! Mayong buntag, Pilipinas! Yes. Ano niya ang ato ang mga tikpaminaw. Salamat kayo, ha? Sa inyong paggamit sa atong Celebrity Kodik Diwarizo. Labi na sa atong mga kigsuunan. Pansanili pa. Alabi na kanimo niya. Ma'am Celia Angos sa Talambangan, iyang anak si Dondon. Salamat kayo. Ang unang sabi ni Ma'am Jeneline, Ma'am Sheila May, o ni Ma'am Emily, diha sa clinic ni Dr. John Matan. Salamat kumusta ka mo diha. Ug ako din kumusta ho si Reverend Father Ino Potrido, Vincentian Hill Seminary. Siya mao'y spiritual director. Gikan siya dito sa Amerika. So nakaroon siya nag-base sa Anguno, Rizal. Salamat kay Padre, kay nag-monitor kang gihapon ko na to. Ingo man ang kumusta sab sila sa Reverend Father Marvin Villaflores sa Dumaguete Metropolitan Cathedral. O ingo man sab Reverend Father Red Rosales sa San Vicente. Kauban si Father Ubod diha sa Liluan. Father Kent Gallo, muragdaan siya sa Mountain Barangay sa Cebu. O ingo man no sa kumusta si Reverend Father Junal Kuntal sa parokya sa Oslob. Ang atong mga lectors, salmesta, mga collectors, sa dili pa sila mo duty labi nag Sunday Mass. Yo kayo ang unang misa. Mga ligo sila gamit ang Celebrity Kotik Biyori. So, ano na mga sangkapan, gulutan tayo, papaya extract, natural moisturizer, para magpabilin ka mo younger looking kutis, artista, kutis, porcelana. Ayaw ko makalimutan, dili mag-dry ang inyong skin. Adunay mga problems, skin problems, mo repair siya ang ato ang Celebrity Kotik Biyori. So, ilabi na ang atong tatak, siguro yung paglili, ha? Tatak Sid Marketing. Thank you. Okay, og sa tanan po nato mga kaigsoon nga mamasayon nga magsakit, tag-cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, uban pa natong balatian, kana tungod sa toksin nga nisod sa atong kalawasan. Kaya na toksin, mao na mo daot sa blood cells na to, kanang cover up po to sa atong blood cells. Mao daot to na kinahanglan nga ato ginawagtang toksin pinalagis pag inom. Og Genitox, kaning Genitox usa ka natural nga detoxifier. Tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients. Mao'y makapalingon sa atong vital organs. So nya nga to pag inom ani usa ra gyud ka kapsula, mura lang maintenance na to usa ka oras sa di pa kabukaon. Pero duna na kay balatian kinahanglan ka tulo ka inom duha ka kapsula. Buntag ko tuhapon usa ka oras sa di pa kamukaon. Imna na to 8 ngadto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 kining mutangtang sa toksin sa tuang kalawasan. Ate Pres, Okay, ang sender na to karong adlaw. si Dudong Atong Ate Pres. Atong. Kanis Dudong Si Atong Ate Pres. Problema tao na siya kay iyang asawa si tanaw-tanaw ng viral ba. Unya. Nya karon si Atong nakakita sa kanang sa cellphone katong awa bitaw mag-ukang Ate Pres. Ay, oo. Oh. Niya. Unya kining mauto nga ang iyang asawa kuyawan ang magpailabot iya. Di na mo kuan na. Di na makuan. Oh. Di na siya makuyawan. Di na siya makuyawan. Dili na siya Magpaana. magpaana. Oh, kay makuyawan siya di na niya kunong Tinuod kuha. bitaw ato guliat katong nakakuha. Magunaw na ta ko. Yawa po di ay tinuod. Ano Lagi? magpauwaw ba no? Tinuod na Ate Pres oy. Lisod kayo. Amot ngano sa na inana Ate Pres. Murig sa iro, no? Oh, bam, naabtay ko adiya bam. Nganong inana bam? Pasalin. Saban ba? Kadiyot sa, unsa to lan? Kanang bang kuan ba? Kanang bang mag-sex nya dili Malak gawat ba? ba? Malak. Malak pa. Di ba Ilaw, malak dito. Saban. Ako ang analisar niya naguliat, What nga no? rin na ba, Oh. boy? Ako ang analisar na naguliat, no? Kanang na ang siguro mahitabo ka na nga tinuod kana kung ang imong partner dili nimo tinuod nga asawa tungod kay nagdaman siyang pagpakasala. Pero Aba? na may uban nga dili tinud asawa Mao lagi. Mao lagi, Hindi pero- na tali ato higayon na mo tali na nahitabo ninyo. mao lagi kay sa dili pa kami bitaw ko maapil bitaw may og mga kanang gay pageant pautan-on man mi og are you in favor of premarital sex. Pautan-on man mi sa kanang dito Yeah. magmingon nga no because it is sex is sacred and it should be done after the matrimony of marriage. Ay wala nang mga answer karon. Kadto na itabo pananglitan lagi og nagdaog karma og nagdabag ka og imong tagdili mayo resulta tungod kay dili maayo man ang ilang pagkinabuhi kay basig dili niya iya asawa apan kung magbuhat itag nga ingon ana ayaw ka mo kabalaka kay sa dili pa magbuhat kung inyong sundon si Tobias nga nagampo una nagdulog Mao ba? o so dili ka mo mag-uol no kay nagampo man una pan mo lagi Pero ang atong tabagan bam
katong nagpatambag sa problema sa asawa, Mawala, hindi mawala. na magpaana tungod sa kahadlok. Mao lagi. Ayaw ka Oo. all inday kay kanang imong partner imo man ang bana. Katong kadlok. ayaw ka do katinyo Bitaw. nagkita di mo to yung Bana bana. man nimo. O di mo to Okay, yung okay. bana. Pero kung mga bana gani mo legal gabindisyonan man kay imo man ang bana, basa. Tingalik ang babae nga maanaan to tingali kayo no kur sobrang Kasi iya pagka- kanang pagkakalit siya, kuan ba kanang kanang siya- isa vacuum no Oh, mo kinana no Ang maya naman, sige, alam siya pagka-uwili ka ng mga matika, ng ubay ba? Mahal blood ko. Parang mo, patangtangin mo. O bubuha na lang ng bola. Ang ate, ang Sige, ilang po, ito, ma'am. ang ilang po sulti ate Pres, kagibutangan ko ng panang kuan sa pawikan. Ganyan mo. gadu asa man siya pawikan Kuha na si Ate Pres sa kuha nila. Store. vacuum grabe ang Di- vacuum ba Mao kuno na siya finish kanang captivus Ate Pres, kanang finish captivus ba nga makaptibi mo ha bitong saan pagsulti na? Kanang imuhang ari sa laki kinatao sa lalaki ba? Oo. Makaptib sa babae kay kuan kuno na Ate Pres, ang wall kuno dito sa ilaw mo gahi. Mo piit na siya dito sa ilaw mo gahi. Ah, lagi, grabe. Mao na nga dili na maibot ang imuha, dugay maibot magahi, pero dili gyud kuno na pugson sa pag-ibot kay sakit. Manam-anam ra na siya kawa Ate Pres, anam-anam ra na siya, mabalik ra na siya. Kung mawa na ang gana sa babae. Muting, Rasa Gabs, Ha? ang lagi katong, ang nitabo ko na katong, nakakao ko na itong rugby nga, sa kutilya. muting ko pagbalik lang. Yeah. Diretso ta. Hindi. Kung magbuhat ka mo na ining butangan, siguro ang ayaw mo kining asawa o dili ni mo. Aw sa inana ko gaba o siguro dili Ate ni mo Pres. ikunsa. Aron dili ka mabalaka. Basa. Tubit 8, Ah. kapitulo. Tubit kapitulo 8, versikulo 7. Ngadtos Kita na. 9. Tubit 8 verse 7 to 9. Ginoo gipili ko si Sara dili tungod sa kaulag, kun dili tungod kay kini usa ka buhat nga matarong. Kaluy-i kami ug dekrotahan ang word kaluy-i kami ug itugot nga moabot kaming duha sa pagkatiguang ay pagpanguyab gili. Unya silang duha miingon. Amen. Og nang higda sila. Tingnan niya, sa linya sila pagkampo na kaluy kami. Ano madok makamog di mo magtangtang? Niya man gani diri sa kay tingaling imong kauban dili nimo partner, no? Verse 9. Ug unya nang amen. Ug unya nang higda sila. Oh. Bahala mo sa may tabo, total man mo ampo. Apan mao lagi kung imong kuyog, imuhang kabit, diretso na tong sulti. Dili naman mabagampo kay pagdali-dili man mo, balik ta. Balik. Pananglitan kaning Goliath, kaning ingon og nag-viral og matinuod kani. Babae man sa laglaki. Pamililay dadaoy kay kumilay mo putang pa yun. Ano ka natin sa napanood? Gana ko ay pa